Pagsulay ra na. Pagsulay na. Sometimes walay kisaw ang kinabuhi, pero God is at work even when you feel He's not working. Remember, ang Ginoo wala mihunong sa paglingok. Muna kalami sa Waymaker nga God is working. Ato ang mensahe karon, grow through difficulties. Mutubo ta paagi sa mga pag-antos, mutubo ta paagi sa mga hudno sa kasakit. So ato arong pamalandong is mutubo taliwala sa kabudlayan. Dili maglain, dili manginalaot tungod sa mga pag-antos o kasakit, kundi mulig-on pa jud. Muna say positive perspective nga daghan pa dayta wa nakit-i sa tuang pagpangalagad. Daghan pa dayta wa na batii. Daghan pa dayta wala na imagine nga pwede day matabo. Ingon ang pulong sa Ginoo kun amo na Biblia, no, maabrihan niyo na sa Isaias 48 bersikulo 10. Ingon diri sa Isaias 48:10, gisulayan ko na kamo diha sa hudno sa pag-antos. Hudno perting inita nga pag-antos, perting inita nga mga kasakit. Hudno nagkayo nga mga kabudlayan, nga mo atras ka, mo surrender ka, mayon ka nga wa na ipulos ning pagpangalagad, ay di maagwanta ni walang tuong nga mga kalisdanan. Pero makita nato nga ang Ginoo day God testing, gasulay og diin gyud hasta imuhang pagtuo. Ang atoang pagtuo sulayan. May nakaroon nakabati mo, pag-abot sa mga pag-antos, kasakit, kabulayan, di na ka magwawaw. Kay nakabati na karon nga pagsulay raday na daghang pamaagi nga ihatag sa Ginoo, pero usahay di nimo makit-an tungod sa kabudlay. Naay Ginoo, amen? Mao gina ibutang ninyo sa una-una. Bisag unsa pay matabo sa tuang kinabuhi, ayaw jud sa inyong pinsan nga naay Ginoo. Amen? Pagisulayan ta sa mga hudno sa pag-antos. Muna usahay, dili kay sakto nga mangutana ka nganong natabo man ninako. Nganong natabo man to? Ang sakto day nga pananaw nga pagsulay ra na nga paagi di ana mutubo di ay ka sa imuhang pagkatao, mutubo di ka sa iyong pagtuo, mutubo imuhang pananaw sa Ginoo. Nga gipahanugutan dahil sa Ginoo nga matabo to siya nga mga pangitabo sa iyong kinabuhi para mapreparar ka sa imuhang dako-dako nga destiny. Usahay di ay ba sa mga hudno sa pag-antos? Murag dira na lang po di mo tutok sa ananggon matabunan ka. Di ka kakita sa ubang anggol nga was mo relax na di ay ka kay makatug na ka mo gamay di ang problema. Spirit leads me where my trust is without border. Ang Ginoo misulay kang Joseph, Salmo 105 bersikulo 19. Ang istoryahan diri sa verse 19, si Joseph nga natuman ang gitagna sa Ginoo, pero sawa pa na matuman pagkadaghanan niya giyagian ng mga kasakitan. Sa atong mensahe diri mga kaigsuonan, sa dili pa di ay moabot ang katumanan sa imong mga damgo, tistingan pa di ay sa Ginoo ang imuhang pagkatao. Paano man ka muhandol o kadaugan? Paano man ka kung nag-ayuhan ka sa pangabuhi? Asa man ang bahin sa Ginoo? Unahan ninyo ang Ginoo, kay siya ray bahala sa uban. Dalaan ninyo ang iyaha sa Ginoo. Gipakamaayo ka sa Ginoo, ibalik ang para niya. No?
Kay siya rin bahala. Ingon niya, bisan pa sa tigulutom, aduna mo'y kalanon. Pero, sulayan po ka sa Ginoo sa time nga bugana, bastante ay mong pagpangabuhi. Mga kaigsuonan, gamat-amat na o balik ang atong ekonomiya kay gikakas na sa presidente ang mga restriction sa COVID, meaning amat-amat na tamubuylo. Kaya wala na yung COVID. Pero ang kalami ini sa minsay sa pagsulay, pagtubo sa mga kabudayan, pag-anto sa kasakit, nakasurvive, di man niya? Nakasurvive man gani ka nga naapay COVID. Unsa pa jud gawa na COVID. Amat-amat na butang aram ka. Ingon sa Isaiah 41:10, ayaw kahadlok. Yan ang hadlok man ta. Ayaw kabalaka. Yang ano na balaka man ka. Ingon na puno sa Ginoo, ayaw kahadlok. Ingon ang Ginoo, lig-unon o tabangan ko ikaw. Na di ba na lambi pamatian? Kanina ay mga pag-antos o mga kasakit para dahil siya sa paglig-on. Tatong mga baruganan. Nga dili ra neta maayo kung maayo ko ng dagan. Di siya lain pa ang dagan sa pangabuhi. Mubarugta nga malig-on. Amen? Lig-unon ka sa Ginoo. Muna dito timan na, think about Joseph. Think about David. Gihaplasan na siya ni Prophet Samuel nga mahimong hari sa Israel. Puli siya ni Saul. Pero human siya gihaplasan mahimong hari, asa man siya ngadto? Sa ilang sa balik siya sa iyahang regular na trabaho, manubantay o karniro. Unta kay gihaplasan naman siya mahimong hari, dalaw na sa palasyo. Pero mo ang proseso sa Ginoo ha. Dalaw di siya sa palasyo. Paano man siya maadto sa palasyo? Adunay higanti nga nanghagit sa mga Israelites, walay moaway. Adto si David kay nagdulong siya sa pagkaon, wato sa plano ha. Gingnan na sa papa, dulongin ito sa paniudto dito, David. Pag-adto niya, sigit-sigit sa gulaya. Isa'y musukol lang ko. Huwag yung musukol sa mga army. Nangutana si David. O musukol lang ka na, o sa may premyo. Nangutana siya. Ang premyo, ang makapatay na ipaasawa sa gwapang anak sa rich. Wow! Yes! Okay. Way labot anak, tanan nga kauban yung pamilya, di na pabayarong buhis. Wow! Ako'y muaway na ni Gulayat. No? Magnugbalantay karniro. Pagkaibas, kamagwangan nila si Eliab, gidoon siya, hoy! Okay? Ikaw ba tikano na kayo? Gibaan ang tuloy itong mga kanding nitong mga karniro? Anong naon sa kadre? Ikaw, tikano ka kayo. Gani mo, nokol mga army pa may ikaw nga. Sabi ka, military ka, maaway ka na, nga higanti man na. Muna siya ang minsay sa Ginoo, nga usahay pwede ka haplasan sa Ginoo nga kani nga danggo para ninimo. Mahimo kang pulis, mahimo kang private stewardess, may kang maestra, mahimo kang manager sa negosyo, sa bangko. Pero usa na siya matuman. Kinahanglan sa kamuagi o proseso. Tinuod ang handom adto sa palasyo. Pero paano na siya? Dili na siya matong palasyo nga upuyo sa kalit. Kinahanglan na sa siya patsyon nga higante. Unsa man na ang higante nga dapat imong patsyon. Kaya once mahimo na maasawa niya ang anak ni King Saul, mahimo na siyang son-in-law sa hari. So pwede na siya mahari. Kaya son-in-law naman siya. Kauban na siya sa royalty. Naadtugid siya sa palasyo. So muni ato ang panapos nga mensahe. Maangko nimo imong mga damgo sa kinabuhi. Pero timani adunay time of testing. Pagsulay ra na.